Sa atong mga pagbasa karon, sa unang pagbasa, ikaduha hangtod sa Ebanghelyo, naghatag gid nato og assurance nga dili diay ang kinabuhi matapos. Kini diay nga atong kinabuhi, mupadayon ra gyud ni siya. Mao nang sa mga taong nagtuo Ginoo, way kamatayon. Mutuo mo ana, dili? Sige, lingi mong tupad. Ingna, "Mutuo ko, di na gyud ka mamatay." Ingna. Oh. Kay ang kinabuhi mo padayon. Tanawa oh, si Kristo mismo ningon, "Mag-andam ko lawak didto sa balay sa akong amahan aron bisan asa ako, atoa usab kamo." Sa ato pa, kay wa man mamatay si Kristo, nya ingon man siya bisag asa siya, atoa sab ta, di gid ta mamatay. Mao nang dili gyud angayan nga mahadlok ta aning kamatayon. Nya unsa may mga timaan nga nahadlok kas kamatayon? Kana gyung masuko. Masuko. Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Sugod karon, Father, di na jud ko masuko"? Taas kamot. Ah, gusto gid mong mamatay. Mao na ron kanang gubat, ang mga sundao ug ang mga kaatbang nila sama ng Israel, Hamas, Palestina, Russia, Ukraine ug uban pang mga lugar nga naggubat. Ang pagtuo gid ana nila, "Patyon tika para di ko mamatay." Kay nituo man sila nga mamatay gid ta. Mao nang patyon tika aron di ko mamatay. Pero sa atong pagbuhat ana nga patyon nato ato isig katao para secured ta, namatay na hinuon ta. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios? Kini manggong gugma sa Dios, mga igsoon, mao ni siya hinungdan nganong natawo ta. Nabuhat ang tanan tungod sa gugma sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang wa mo agi og sexual activity sa atong parents? Na kanang ni ditso lang, sama ni Jesus nga ni ditso lang og ka umol sa tiyan sa inahan. Wa oy. Nya 99% sa naghimo nato, naghigugmaay gito sila. Oh, nga mag-sex kag wa ka kahigugma siya, gi-rape man na, Pader. O mo bitang 99%, 1% ra tingali tong gi-rape siya. Nganong gi-rape man ka? Nikuyog man ko sa akong uyab niya, di man ko gusto mag-sex may niya, iya man kong gi-rape. Ah, rape nga nipahimutang sa gato. Nikuyog man ka. Oh, nga nagpugno mo didto. Akan natin gi-rape sa usahay uyuan, usahay amahan, stepfather, o kana. Pero tagsa ra man sa gayo mabuntis ana. Wa man gyud kayo. Mao lagi na ingon ko, 99% bunga gid ta sa paghigugmaay. Kay lagi ang kinabuhi hinatag sa gugma sa Dios. Apan ang atong pagkahadlok sa kamatayon, ang atong dili pagtuo nga kita dili na mamatay, mao'y hinungdan nga makasala ta. Nya nangutana si San Pablo, kinsa may makapahimulag nato sa Dios? Dili ang kamatayon, dili ang kagutom, dili ang mga gahom nga espirituhanon o yutanon, dili ang mga butang nga namugna karon og ang umaabot sama ani mga satellite. Wa pa ta kahibaw mga 10 years from now unsa na kaha ang mga butang nga mamugna sa kalibutan. Tingalig manglupad na ang mga tao, mura nag mga ungo na naman aron. Sige namang experiment nga itaod lang na nimong maong butang, makapalit ka na, lupad na ka. Wa di mo kita ana mga salida-salida kana mga karton-karton. Na man agud manglupad niya na naman aron, gihimo naman na may mga testing-testing, dili lang kayo layo og maabutan. Ana, pero moabot yung panahon nga moadto kag Manila, ikaw-ikaw na lang. Adto na ta magbanggaay sa babaw, mura na tag mga sayaw, magkabanggaay na ta didto. May manlanggam kay abtik magmata niya. Kita usahay di man ta abtik, magbutang na sa tag sensor aron dili ta magkabanggaay dito sa panganod. Ana. Moabot kinang panahon na. Nya moabot na sa nang panahon nga ako diri ron gasulti, pwede ra gyud og sa usa lang ka click sa kamot, pwede na kong tua dito sa may Woodlands. Ana ba? Kay mga pangandoy mo na sa tao nga dinhis kalibutan. Nga naay paagi ana nga makabot na siya. Pangandoy ra man gud sa tao gud nga makalabang tas dagat, makalakaw tas tubig. O tanawa karon, dagko kay mga barko, kargahan pagdaghan kay mga sakyanan, mulutaw mas tubig. Pangandoy man nato nga makatabok ta ang hangin. O karon, o perting dagkuas eroplano, magdapa ang mga bomba, perti pangkusuga, manglupad na mas hangin. Pangandoy ra man nga moadto tag buwan, moadto tag laing planeta. Karon ngadtunganhi naman lang ang mga astronauts, di ba? Kamo, wa di mo mangandoy nga dili nanta mo maglakaw ngadto, init kay tanan? Ngandoy ta ana, moabot gina siya, pero dili na gyapon rason nga mahimulag tas Ginoo. Unsa may makapahimulag natos Ginoo? Ang atong gugma niining kalibutana, niining kinabuhia. Kana bang ang tanan natong himuon pulos na lang gyud pagpreserbar aning kinabuhi nga temporaryo nga ato karong gi pahimuslan. Temporary existence, gitawag ni og mortal life kining ato dinhi, mortal, pero part nato na ay immortal. Nya unsa may makapawala ana gikan sa Ginoo? Ang sala. Igilingi imong tupad, ingna kay sa pangutan na ba nya, moingon gani naa nya, patay ka. Mahimulag naman tas Ginoo. Nya ang Ginoo may dalan padong sa langit siya. "I am the way," matod pa niya dire. "I am the way, the truth and the life." Oh, di mahimulag ta tungod sa sala. Nya unsa may hinungdan nga nakasata? Kay di na ta gustong mamatay. Munang dali kita masuko ana, kay di man ka gustong mamatay. Unsay ikaduhang timaan nga ang tao nituo nga di na siya mamatay? Unsa man? Kusog kay na siya manghatag. Hatag gyud tanan. Mo na ingos Kristo, "Sell everything you have and give it to the poor." Ihatag gyud na tanan. Kay ngano man, kining kinabuhia wa ni siya kapuslanan basta magsige tag gunit anang naang lumalabay nga butang. Kana bitang musawom ka ngadto lawom tubig nya mugunit ka didto sa kananaang bato, unsa may mahitabo nimo? Di ka kabalik ngadto babaw. Nya kay di na makakabalik sa babaw, unsa may mahitabo? Patay ka. Mutungag ka ngadto buhi ginang kuan bato. Ako bitaw di kay ikaw ka maong mulangoy, adi man jud ko ka maong mulangoy sa tinud-anay. Nya nag fishing immersion ko. Nya giingnan ko katong seminarista pa ko ba, nanguha mi ana kana mga unsa nang ilang it pile-pile, mga bato, mga ligid, mga kuan. Niya adto dito na kanang mga ito. Nya ingos tatay nako nga katong mananagat, "Ali Chris, magkuan ta, ato ring unsa na kanang pugaron, unsa na kanang, oh, ana, butangan nga to og kanang net." Nya kuan man, mga duha man kadupa ang giladmon. Ingon siya, "Tabang na kog kuha aning bato." Saom na akong tatay dito, tunga dako kay bato, labay nga to, saom na sad. Ako saom dayon ko, gunit ko atong bato nga kadako, di man ko kadaog. Tunga na sad ko, way na da. Saom na sad ko, kadto na sang kahoy, murag yakal, akong gunitan, di man gyapon ko katunga, ako na sang buhian, tunga na sad ko, wa gyud ko'y nakuha. Wa jud ko'y nakuha, wa jud ko'y natabang sa kong tatay. Usay galisod pa kog abot ngadto sa lawom inig saom. Ah, dito na lang kustumoy sa baling oy, katong nanood na ngadto ang mga isda ba. Gasige na lang ko yun, hala, kanindot, gasige na lang kog tulpok-tulpok dito sa mabaw ba, dito sa mabaw. Katawa lang akong tatay. Pasabot, di jud ko ka tunga kung mugunit ko. Mao nang di sa ta kaabot og langit kung manggunit ta dinhi sa kalibutan. Practice kita og detachment. Buhii gid na ang naa dinhi sa kalibutan, kanang imong bana, kanang imong asawa, imong ginikanan, anak, balay, kwarta, gahom, buhii gid na aron ta langit. Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ingna siya, "Sugod karon mamuhi na ta." Sige, ingna. Ingna di na ta magsigig kupot aning sa kalibutan kay di ta katunga. Ah, di ta katunga, patay ta, malumos ta dinhi. Ah, mamuhi na ta. Ah, unsa may resulta sa mga namuhi? Namalit og slots. Ah, mo ni ako murong i-update sa atong slots. Bunga ni sa mga namuhi na inibuhi og tag 1,000, na inibuhi og 100, na inibuhi og 500,000. So sa atong holy pads para sa retreat sa mga pari, ang atong halin niabot nag 88,780 ka slots, naa pay 11,220 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit niini. Tag 100 pesos ra ni. O nang namuhi sila 100, na 300, na 1,000, nasa tag 3,000 kay naa man ta ani 30 slot challenge, tag 3,000 na nasa tay nadawat nga 881 ka 30 slot challenge. Oh, namuhi sila og 3,000. Nya karon ra ni kutob November 7. So pila na lang ka adlaw? Lima na lang. Nya napay 11,220 sa inyong paminaw, mahurot ni natog palit. Ah, hurot ni. Ah, kamo no. Og di mahurot sa 7, ilahos na to 9. Kay naa pa may 9, November 7 to 9 man. Pero nindot gyud unta November 6 gani, mahurot na ni. Nindot kaayo karong Lunes ba? Kutob karong Domingo ato ning hotdog palit ha. Kay makatabang nis mga pari. Nya ang pagampo sa mga pari samtang mag-retreat mao ni moisa sa atong kalag padung ngadto sa langit. Masuod tas Ginoo. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa, kung ang Ginoo nagpakamatay nato nga mga makasasala, unsa na kaha karon nga suod na tas Ginoo, iya na gyud tang pakamat, unsa na, iya na gyud tang luwason, dili kita niya balibaran, kay iya man ganitang giluwas kadtong makasasala pa ta, samot na gyud nga nakigsuod na ta niya. Nya ang pagpalit og slots para sa simbahan makapahimo natong suod sa Ginoo. Ang sa ato sang sitio kaning para sa nis akong birthday, katong manghatag tag bugas sa 3,600 ka mga pamilya, nya mo paayo sa tag mga 60 ka gubaon kaing balay dinhi sa atong parokya, na nasa tay halin sa sitio nga 5,147, pero napay 34,853 ka slots nga available. So ato sang pakpakan ang namalit og sitio. Salamat kaayo. Ang ato sang DSAP, ni-increase ang atong actual cash nga nadawat, niabot nag 74 ka slots, nya 21 slots pa ang wa pa marimit nato. Pero wala pay additional nga pledges or additional slot nga nahalin, naa pay 45 slot nga available, tag 500,000 per slot. Unsa may atong himuon? Mopadayon lang kita pagpamuhi aning mga butang sa kalibutan aron di ta mosangko sa kamatayon nga way katapusan. Nya karon sad open na sad akong GCash, pwede na sad mo makasulod ani, pero basig kutob ra ni mga 10 days or mga less than 10 days mapuno na sad ni, 500,000 raman. Nya kanisang atong YouTube channel, Padriciano Ubod, nakadawat na pud ta anig mga 143,000 pesos atong buwan sa Septembre. Mga tao gyapon ni nga nibuhi silang kwarta. I know, naa say mga scammer. Ay, likay-likay lang sa tanang scammer. Ang Ginoo diri sa atong iba, salmo nagpahinomdom ang Ginoo maayo og maluluy-on. Yes, daghan tag mga sala. Ako, kamo naa moy sa, ako naa sad ko'y sala. Pero ang Ginoo maayo og maluluy-on. Every time nga muduol ta niya samtang buhi pa ta, automatic inang iyatang pasayloon. Kay maayo siyag maluluy-on. Nya kung mamatay sad ta nga dunay dala nga gamayng mga sala nga dili angayang ibutang ta sa impierno, adto ta ibutang sa purgatorio. E matod pa ni San Juan sa iyang unang sulat, duna may mga sala nga dili ikamatay, duna say sala nga ikamatay. Ato nang gitawag og venial sins ang dili ikamatay, nya ang ikamatay, mortal sins. Kung mamatay tang naay mga venial sins, adto sa tas purgatorio. Nya tungod kay ang Ginoo maayo man og maluluy-on, ang mga pagampo sa mga buhi pa, kay part man ta sa gitawag og the whole body of Christ. Kita may gitawag og militant church, nya naa sa ang nas purgatorio gitawag og suffering church, ang tuas langit gitawag og triumphant church. Ang mga pagampo sa militant church makatabang sa naa sa suffering church. Ang mga pagampo sad sa triumphant church, ang mga santos, ang ilang intercession makatabang sad natong mga militant church. So kitay mutabag ampo para sa tuas purgatorio, ni ang tua na sa langit, sila na say muampo para nato nga padung pang mamatay dinhi sa kalibutan. Ana, militant. Patyonon ang tawag ana. Patyonon. Ingon sila di pa diri nagpanaw. Ah, ako di ko ganahan mo tawagan ng magpanaw, patyonon. Kay nindot nang maghuna-huna ka nga patyonon ta dinhi sa kalibutan, pero tuay sunod. Ah, tuay sunod gitawag og triumphant church. Pwede sa tag mahasulod sa suffering church. Pero mas nindot gyud nga di ta masulod sa suffering church, diretso na tas triumphant church. Unsaon man, buhii gyud ang tanan nimong gikuptan aning kalibutana, buhii sila according to God's standard. Unsaon man, itabang sa simbahan, itabang sa mga kabos. Nya dinhi simbahan, itabang pinaagis pag-donate. Nya sa ato dinhing parokya, kaning ato mga slots. Ug adto kas laing simbahan, naa sad sila'y pamaagi didto unsay mga paagis donation, hala, donate didto. Muangkon ba kag usa ka lingkuranan kay nag-fundraising para sa lingkuranan, muangkon ba ka pagpalit anang na ang mga kinahanglanon sama anang sound system kay dako-dako kag kwarta, mga electric fans kay limuot kaayo, hala, i-donate na dito, buhiin ang kwarta nimong siging tigom diha. Nga dinhi sa ato, Holy Pads, CTO ug DSAP ang atong mga slots. Kadindot kung ato ning i-focus ang atong kaugalingon niini. Wala na gyud tay kamatayon. Pirmi na tang buhi. Bisan og di pa ta mamatay, ang atong kinabuhi mura nagtuas langit. Maghatag og kalipay sa uban, nya permanente sa tang malipayon bisag daghan pang mga problema. Kay nothing can separate us from the love of Christ. Nya kadtong naa sa love ni Kristo, kanunay gid nang malipayon. Kay ang gugma maghatag gid nag kalipay. Last night naghimo ta og look alike saint. Nindot kay sila tan-awon, mga santos ug mga naong ilang gi pakita ang kinabuhi sa mga santos. 17 sila kabuok. Ana, nay uban makalahos og istorya, ang uban sa di sad kalahos og istorya. Pasabot ila ra gyud tong gi-memorize unya acting acting lang. Pero naa sa didto'y mga nakita nako nga sincero kayo. Sincero kay sa ilang pag-act sa kinabuhi sa usa ka santos nya gipangutana to nakong nasikan, maghimo ay lang taon siya kandila. Batan-on siya pero maghimo siya kandila para makatabang sa pagpangwartas ilang pamilya. Ana. Nya siya ay nagdaa sa life ni Saint Luke. May sa kanyang pagkasulti. Kay mura mag iyang gibutang siyang kasing-kasing. Nya siya paginasikan. So nakadawat siya 3,000 sa iyang pagkamaayong musulti. Nasikan pa gyud 8,000. Nya ako di siyang gipangutana, Unsa may mong isulti karon?" Ingon ni siya, "Dako na kay nig ikatabang sa among kapilya, Father." Wa siya maghuna-huna nga madi na jud ko kapanghimog kandila ani pila ka adlaw. Ang iya, "Dako nig ikatabang sa among kapilya, Father." Nakaana gud ko, nindutag mapari ning bataa. Basin pa di ay. Okay, mura ra bag parionon to siya naong. Di pa sa katuyawanon sa tinudanan, pero na ba ang hunahuna niya ba? Pirming naa sa simbahan. Bisan sa iyang kalisod, gahuna-huna siya sa simbahan. Kana mo'y mga di gyud mahimulag sa kalipay ni Kristo. Nindog na ta.